Presko kayo. Nukos. Presko. Bagong kuha gyud. Palit yung mga kanongs na nukos. Bagong kuha karon pa. Karon itong pa. Ata pa mo. So. Daghan siguro mong nukos na lagi. Oh, dahil mo nata ilada nila. Hatag dahil so, mangdahi ko. Kilaw. Masilaw kilaw. Kilaw. Mani ang nilang tubon ba? Timbangan mo ka na mong kamot-mat. Oo, uy. Ikaw kay murag anad naman ka. Bala. Siguro naman tayo nagkiluan. Wala na. Kailan mong kiluan eh? Dahil dayong ba. Wala na. Kanang tugot ra. Palit mo mga kanongs. Doa kita ako. Ikaw na na? 100? Bali 100. Wajan na ako. Wajan na na. Wajan sa'yo. Presko kayo mga kanongs. Abo. Ako hindi ka nakuha mga kanongs. Lihok. Yung ito bro. Ito yung presko yun mga kanongs. Bulingit. Nukos. Magkilaw may ug maglagtob. May clown. May maglagtob niya ni maglagtob. Presko. 100 na ni mga kanongs. Yung daghana na. Sobra sa rekin 2 kilos siguro ni. Isa yung lagtob mga kanongs. Bukalan na siya kadiyot. Ano siya kita og lagtob. Presko kayo. Tangad ra og Bombay retirada. Basta na lang tangad okay na. Lagtob. Ano yung lagtob. May guto. Nas makmak ko dari mga kanongs. Nagilo sa kinilaw. Kinilaw nga natay ata-ata ba. Yung lamis kinilaw. Biasong nga mga kanongs. Kanang dahon. Biasong. Tapos alay sili. Sili yung kanongs. Para hanghang ba. Gawin mo gawa. Wala ka og nga kulor makanong sa kaya mo yun siya ay pinakalami sa nukos makanong buto nga kata matag presko siya buto na tong kuan makanong so lagtob mo siya lagtob presko mga ulit mga kanongs let's go.